susama yung buntag. Mapasalamat to das Ginoo. Tungod kay live usab ta sa FMR 106.1 Babe Radio. Thank you for joining our online worship service, and ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Salmo Kapitulo 95 versikulo 1 hangtod sa 3. Dali kamo, daigon ta ang Ginoo, mag-awit kita nga malipayon nato sa Dios nga atong tigpanalipod. Muduol kita kaniya aron magpasalamat ug awitan ta siyang malipayon nga awit sa pagdayeg. Ginoo, gamahan ang Dios, gamahan ang hari nga labaw sa tanang Dios. Mga kaigsuonan ug atong mga igsuon nga nagtan-aw live sa Facebook, giawha kita matag sa kanato na atong dahigon ang Dios kada adlaw. Atong dahigon ang Dios sa pagsimba, sa pag-awit nito kaniya, even sa atong mga buhat, atong mga lihok. Dapat atong mapasitinggan ang atong buhi ni Dios. Mag-ampo kita, Amahan ang langit nun. Amo kang gidahi karong adlaw, ikaw ang tuburan, ikaw ang Dios, ikaw ang mamanunubos, ikaw ang tigpanalipod, Ginoo. Giila ka na mo, Lord, nga wala gay kami mahimo kung wala ikaw. Kaya awitan ka na mo karon o pagdayik, pagpasalamat nga na kami nimo tungod kay ikaw, ang among Ginoo, ang gamhanan nga Dios. Balang Espiritu, ubani kami sa among online nga pagsimba. Among itugyan kanimo ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang kalibutan nagayot us pagkagamayan ko. Ang imong katawan magising din sa pagkahalang mo. Kasing kanunay gayud nga puno sa pagdayeg pagsimba nga nagtanyo. Habang hindi
karapat-dapat pag-ukulan na haba at wagas mong pagsinta. Habang wala kakayanan masuklian ka na mabuti sa lahat mong ginawa. Habang hindi karapat-dapat pag-ukulan na haba at wagas mong pagsinta. Habang wala kakayanan masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karunungan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at I'm not.
Iyong likha iluluwal hatiin ka. Sing church, lift up your voice. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Ngayon, ngayon, kailan pa man sa buhay ko'y tapat. Salamatan ko dili ikaw lamang. Tanang pasidong mo pagpasalamat. Among ginabalik sa Panginoong Jesus, and everyone will say, Amen. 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 Hallelujah. Before kita magpunod na kay Sunan, pwede mo na ito i-greet, no? Ang atong kauban sa tapad, sa luyo mga iksunog. Ing na siya, ayaw pagluya-luya diha sa Ginoo iksuon. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Sa patay ka niya, kay kung magluya-luya, mahal ka si ka. Nang muna ay problema, ayaw huna-huna, kundi sa patay sa presensya.
sa presensya niya, sa presensya niya, itaas ang kamot sa kanunay sa matagos sa kanato nga sa atong kinabuhi dili gayud kita magluya-luya sa among mga kaigsuonan nga naminaw via radio, watching via Facebook Live o mga akong mga gwapa-gwapo nga naa karong attack na mga kaigsuonan. What a blessed day nga gihatag gayud sa atong buhi nga Dios karong attack na nga diin ikaw ug ako naagay katuyuan nga anong ipaabot sa Dios ni ani nga santuario. Utak na ta usab aron pasidunggan pa salamatan nato ang Dios sa mga igsuon. Ug nasayod ko nga wala na nagmaluyahon diri in terms nga muhatag na tangubalis sa tong buhi nga Dios. Amen mo mga igsuon. Kaingon siya sa iyang pulong sa unang Korinto 13 versikulo 3. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ani akanako ug ipasunog ang akong lawas apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapos lanan. Pahimangno ni Apostolis Pablo mga igsuon nga sa atong paghatag kung unsa man kadako, kung unsa man ang mga igsuon, kung wala na inubanan o gugma, wala gayon ay kapos lanan. Ug nasayod ko ang matag usa kanato nakatagamtam na kanunay sa abundansya nga panalangin sa tuang buhi nga Dios busa sa atong paghatag inubanan gayud kani kanunay o gugma. Hinumduman nato mo kung maghatag ta nga nagbagutbot atong kasing-kasing, wala kini kawang lamang kini atubangan sa atong buhi nga Dios mga igsuon. Pero kung natagamtam nimo kung unsa ka maayo ang Dios, it magmatter kini kung unsa o unsa blato sa paghalad mga igsuon inubanan sa gugma. So manghatag kita, magampo kita mga igsuon. Labing kamhana na mo nga Dios, ipahimangnoan mo kami ni ani nga pasahi O God. Nga ang tanan nga among paghimuon labi na sa paghatag sa among tithes and offerings Lord, kung wala kini inubanan sa gugma, kawang kini sa imong atubangan. Pero anaa kami karong atak na O Dios, padayon kami magpaulipon sa gahom sa imong balaang espiritu nga sa among paghatag dili kami magbagulbul kay nasayod kami nga ikaw ang tuburan sa tanan O God. Ang mga finances nga naabot sa among tagsa-tagsa nga abot, ang mga kamot O God, nasayod kami nga kusa lang minimo nga gipa hulang po sa wala kami ang idinalo ni ani nga kalibutan. Padayon amahan nga sa among paghatag pagbalik sa hustong takos para sa imong gingharian, nasayod kami nga imong proteksyonan ang abili namo nga finances O God, ug unsay ipiyal nimo sa matag usa ka namo O God, and give us the heart nga ibutang nimo sa among kasing-kasing una-una nga naghatag kami para sa simbahan aron daghan pa O Dios among ma-reach out Lord nga mga kalag nga uhaw pagyud ug gutom pagyud Lord sa imong tagsa-tagsa nga pulong. Continue Lord nga sa among paghatag dili kami magasubo kanunay kay nasayod kami kung magsubok kami sa imong paghatag dili kani Lord dawat sa imong atubangan. Pero anaa kami karong atak na naghalad nga may kalipay ugog pagagsubikad kayo diha kanimo ug padayon nga magdeklara kami sa imong kaugaling ug unsa nimo pagpalambo kini nga simbahan. Usab kami o Dios sa katagamtam ni ana sa tanang aspeto sa among kinabuhi. Give us a heart and mind nga mo focus kami sa mga positibo nga butang sa among kinabuhi maski moagi kabig mga negatibo nga pagsulay ni aning kalibutan na for knowing patinud-anon ka nga Dios sa among kinabuhi. Takos kang pasalamat dahil kong simbaho gawitan sa pangalan ni Jesus. Amen. Itaas ang kamot sa pagkain na niya, lingis sa wala, lingis sa tuon, pahiyomin ang katapat mo. God is not going to leave you in trouble. He said, He will not leave you in heartache. It says, He will rescue you and you will give Him. Agun ka, kalipay sa Ginoo, nga palambuon ka.
Without the greatest test, you won't have a great testimony. When we believe with expectancy, it gets God's attention. A lot of people these days struggles with depression, but the difference is you've come into God's season. Lord, there is breakthrough with relationship. It is torn ni Lord tanan. But you have to believe. Tapos na tong imong kalisod. Tapos na ang imong mga pagbakho. Tapos na ang imong pagkawadon. Today, receive that. Welcome sa atong pagpanimba, atong mga viewers. Welcome. Thank you for joining our online worship service. And we are so glad, no, nga paminaw, kanunay gayod na itong mga kaigsuonan, no, nagauban ka na to sa atong online pagsimba. Thank you for coming here. Palakpakan na to ang buhi nga Diyos sa inyong kinabuhi. No? Yesterday, when I was traveling, going to Labaso, no, kita gayod na to mga kaigsuonan, ang ground ba? Ang mga tanom, no, wala na gyud kay makita ang kanabitaong green nga mga dahon ba, no? Kaya nga dili gyapon nato wadon ang atong paginampuay sa matag usa kay bisan og nagtrabaho ta sa mga offices sa government or sa private man nga mga offices, pero ang atong mga farmers gikinahanglan kayo nila ng tubig, no? Alam niyo sa tinuod lang ang baka pag wala na siya kanon nga green nga mga tanom, unsa na mailang kanon? No, maglisod jud kayo mga kaigsuonan. Muna nga nakita galinamo somewhere in Manukan yata to nga niwang na yugay ang baka. Unya puro na gid kayo brown ba ang mga naas palibot ba, so ang nilahutay na lang yun, kinila lang yung mga lubi ug mga kawayan, gagreen ang ilang mga dahon. Ano sa yunan ko nya di man pagkaon sa baka. So may pagkaon sa baka, Brad Rulan. Tanglad. Pag sure diha. Kugon man siguro na. Ha, kumpay. Mag-share ka diha. No, ikaw ba akong gipangutan na kahit sige ka dito sa bukid, no? Praise God. No? Muna makalimot yun siya, no, usahay. Muna itong topic karon mga kaigsunan, remembering. Kaya nga naman, usahay, makalimuta. No? Forget to remember. And that is our topic for today. And usahay, bitaw, dili man gyud nato nga bantay mo sa mga dagko nga mga mall, doon na ginaslay mga reminders. No, pag hinumdom ka nimo, basin doon na kay mga nabiyaan, nga mga importante or valuable nga mga butang. Kaya, importante gid kaayo ni. Bisan sa atong kinabuhing Kristohanon, we need to be reminded. Amen? No? Kinahanglan gayon nga, pahinumduman kita kay, usahay ra ba, kining dako na talisod kayo, sige ra tag pahinumduman, di ba? Anang mayon din ka nga, kabalo na kuma, kasabot na ko, ayaw nagbalik-balik ka. Pero kaya nga, makatabang kayo na ito ng paghinumdum kay usahay, dunay mga butang nga atong nakalimtan nga importante yung takayo to sa atong kinabuhing Kristohanon. Sometimes, we can laugh about forgetting. No? Gani, mayon kita nga, limtanan mo kakayo, siguro kay tigulang namang good. No? But sometimes, forgetting is dangerous. No? It could be dangerous, lalo na kung doon na gid kay mga maintenance kada adlaw sa pag-inom stambal, no? And forgetting also is dangerous kung doon ay mga importante nga mga flammable sa balay nga wala nimo na close, wala nimo na sarado, no? Lalo na kanang mga burner, gas stove, no? Katong mga, even katong mga plangka or switch sa kurinte, no? So, muna'y mga delikado nga, usahay muna'y ang maka-ano sa ato. Now, kita nga mga believers, as Christians, brothers and sisters, we are commanded to remember unsa may ang atong angayan nga hinumduman, mga kaigsunan. And gani, in the book of Revelation, chapter 3, verse 3, and even in Apostle 2 Timothy, chapter, verse 8, naghisgot kini, no? Iyon siya sa Gipadayag, no, sa Bisaya or Cebuano translation, Gipadayag kapitulo 3 versikulo 3,
Busa, hinumdumin ninyo ang pagtulunan nga inyong gidawat. Ibig sabihin, duna natay nakatunan, duna natay nadungog sa pulong sa Ginoo, pero there are times nga ato dayning nalimtan. Ato dayning gibaliwala or wala na to matagan og value. Sabi ko nga mga kaigsuunan, okay ra ko ng imong mga kaigsuunan nga mga sa imong pagtrabaho puro mga Christian. Di ba? Trabaho ka din, imong mga kauban diya, believers. Pero paano kung ikaw nga Christian, nagsulo na lang ka din, nagtrabaho ka sa lain nga dapit, sa lain nga nasud, or sa lain nga company, tapos dili man siya ingana gyud ka mga believers gyud. No? Pwede nga ma-adapt ka or mahisama ka kanila or pwede usab nga kana mangita gyud ka og way nga aron mahinumduman gyud kanunay ang imong nakatunan na. Busa ingon siya diri, tumana ninyo kini og hinulsuli ang inyong mga sala. Kun magpasagad pa kamo, muanha ako sa takna nga wala ninyo damha ang akong pag-abot sama sa pag-abot sa katawhan nga walay masayod kun kanusa. No? So makita na to diri mga kaigsuunan sa gipadayag ang ayan gayud natong pahalagahan, ang ayan gayud natong hinumduman. Sa atong pagpadayon mga kaigsuunan, no? Akong gihangyo matag-usa sa pagduko sa inyong ulo, mag-ampo kita. Amahan among langit nun, we are so grateful and thankful, Lord, sa tanang panalangin nga imuhang gibubo sa matag-usa. Lord, salamat. Even karon Ginoo among pag-ampo ang kahimtang sa Jerusalem, sa Israel Ginoo, na nakasinati na pud sa sila og mga hulga, even mga missile, mga uguban pa Lord nga mga bomba sa nagkalain-lain nga mga countries Ginoo. Lord, among pag-ampo ang imong protection o ang imong pag-sealed sa mga Kristohanon dito sa mga katawhan dito lalo na Lord ang mga bata Ginoo. Salamat Lord og aside kami ang nation sa Israel imo nang gipanalanginan o giproteksyonan. Among pag-ampo Lord God na sila magmalig-on niining pagsulay nga ilang giatubang. Lord, niining attack na usab Lord. Among pagpangayo Ginoo ang imong giya na ikaw magtudlo sa matag-usa. Let the anointing of the Holy Spirit be upon us Lord. You are our teacher today. Blessed all listeners, viewers, lalo na Lord sa radio Ginoo nga naminaw karon Lord. Proteksyoni sila, giyahi sila, puna sila Lord sa imong pagtulunan Ginoo. Even sa online Lord God nga mabusugay sila sa espirituhanon nga pulong o Dios. Gikan nga na kanimo, gamita kinimong alagad nga imong mahimong instrumento sa panalangin pinagi sa pagsabwag sa mong pulong o Dios. May tugyan kinimong tanan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. And even in the letter of Paul to Timothy, brothers and sisters, ingon siya, 2 Timothy chapter 2, verse 8, hinumdumi ang maayong balita nga akong gitudlo may tungod kang Hesukristo nga nabanhaw nga kaliwat ni David. So makita nato diri mga kaigsuunan nga ang Biblia or ang pulong sa Ginoo mora gini ang mag-remind ka nato kada adlaw. Mao gini ang magpahimangno ka nato. No? Busa ingon kining mga Israelita mga kaigsuunan niabot pud sa point nga nakalimot usab sila sa unsay promise nga gihatag or gihatag gi-promise gisaad sa Ginoo kanila. No? Muna nga nangita gayud og pamaagi ang Dios aron mabalik ang ilahang or mahinumduman nila nga ang promise sa Ginoo sa una karon og sa umaabot wala gayud mausab. Our God, di ba, nagkanta ta ganina, tapat ang Dios. Matinud-anon ang Dios sa iyang mga saad. Matinud-anon ang Dios kun unsa ang iyang gisulti sa matag-usa. Lalo na sa mga tao sa Israel. Di ba, ingon siya, sa dihang gipromise niya ni nga saad nga mudaghan kamo og ang nasud sa Israel usa ka blessed na nation. Wa gyud na mausab mga kaigsoonan. Nga kabantay mo. Bisan kinsa ang mo invade sa Israel, sa nasud sa Israel mga kaigsoonan. Pero wala gayud kini nahanaw. Muna, if we try to recollect brothers and sisters, makita nato sa 2 Chronicles or Chronica chapter 30 verses 1 to 8. Nganuman, gipahinumduman ang mga Israelita kung unsa gayud ang promise sa Ginoo kanila.
You know, makita nimo nga ang nasod bisag kinsa na lang ang mo lutos kanila. Kuhaon sila, himuon sila nga slave, pero wala gayod ni lampos. Atong basahon sa verse 1 ningon siya diri, unya nagpadala si Hezekiah og mensahe ngadto sa tanang katawhan sa Israel og Juda. So karon ang hari sa Israel si King Hezekiah nagpadala og letter. Unsa iyang letter nga iyang gipadala? Iya kining gipadala sa Israel og Juda. Kay ngano man ang nasod sa Israel nabahin man og duha ka bahin. There is a northern and southern kingdom. So iyang gipadalan kining duha ka gingharian. Unsa iyang gikuan dito? Apil na ang katawhan sa Ephraim og Manasseh. Now if we try to kung ang imo bitong tanawon ang mapa, kanang Ephraim ug Manasseh mga kaigsoonan is from south to north, no? Ibig sabihin, ang gipadalaan sa hari tanan gayud, dako gayud kayo ang scope. Giimbitar niya sila sa pag-adto sa templo sa Ginoo, sa pagsaulog sa pista, sa paglabay sa anghel, sa pagpasidungog sa Ginoo ang Dios sa Israel. So dunay imbitasyon ang hari o gusto niya nga ang tanan nga mga Israelita mo join gayud niini nga piyesta, niini nga celebration. Pero mo sa kadaghan nilang giagian, sa kadaghan nila nga mga experience nga mga kasakit nga pag-invade sa lain-lain nga mga hari kay gusto lagi sa kupo ng Israel mga kaigsuonan, karon nagpadala ang hari nga join mo. Let's celebrate. Magpiyesta kita. Verse 2, nakahukom si Haring Hezekiah ug ang iyang mga opisyal nga ang tibuo katilingban sa Jerusalem nga saulugon ang pista sa paglabay sa anghel sa ikaduha nga bulan. Now, nganong gusto man sa maong hari nga saulugon gayud ang ikaduha nga bulan kay gusto niya kay sa una manggod ang celebration nila is first, no? First month, no? First month of the year. Gusto niya nga ikaduha nga bulan. Gusto gyud niya nga ipasahi kay ngano man regular man to nila nga activity nga naa gayoy Passover. Fiesta or feast of the Passover. Gusto niya nga ilahi aron magkaroon gayon og separate nga celebration. Di ba makita gali nato? Kita na putay mga celebration sa atoa, pagpasalamat, pagpiesta. Muni ang gusto sa hari. Unsay nahitabo mga kaigsuonan? Alam niyo makita nato diri. Kung unsa gayod ka gracious ang Ginoo. Verse 3, wala sila makasaulog sa maong piyesta sa unang bulan tungod kay pipilara ang mga pari nga nakapanghinlo sa ilang kaugalingon ug wala pa magkatigom ang mga tao sa Jerusalem. E alam niyo mga kaigsuonan, ang Passover sa una, ang celebration nila, di ba magdala sila og mga halad, no? Magdala sila og ilang mga binuhi. Tapos ang mga hari gud sa una, mga kaigsuna, ang mga pari sa una, kinahanglan bago sila muadto sa celebration, kinahanglan sila pod maghinlo sila sa ilang kaugalingon, no? Kanang cleansing their self og daghan kaayo mga ritual or ceremony to cleanse their self, no? Maghinulsol sila o duna sila yung mga panghalad nga ilag yung hinloon nilang kaugalingon aron mahimo silang worthy. Kaya ang musulod pod dito nga mga mo celebrate sa piyesta, muadto pod sila dito sa mga pari o mga libita. Magdala pod sila gahalad, no? Makita nato na dito sa Exodus man siguro na or sa Deuteronomy, kato mga klase sa mga paghalad, no? Deuteronomy ba to, Pastor? Leviticus. Sorry. Verse 4, ingon siya, nagustuhan sa hari o sa tibo katilingban ang plano sa pagsaulog sa piyesta. Usa gini kadako kayo nga kasaulugan. In verse 5, busa, nagpadala silag pahibalo sa tibuok Israel, gikan sa Beersheba, paingon sa Dan, nga kinahanglan mangadto ang tanan sa Jerusalem sa pagsaulog sa pista sa paglabay sa anghel alang sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Sa nangaging mga selebrasyon, gamay ra ang nanambong sukuhay sa kasaulugan o kasuguan nga nagaingon nga kinahanglang manambong ang tanan. Alam niyo mga kaigsuonan, maora pud ni kun ato bitang ikumpara pud kining invitation, di ba usahay gusto nato mag-invite ang mga Kristohanon or mga bisan dili Kristohanon nga si simba ta, no? Sige mo adto ra ko, tapos excited na kay ka kay mo simba to siya. Sus mga day Brad, sis, pastor, di sa ko kasimba kay nga ni daghan kayo gason.
nagpadala ang hari, gisugo niya to iyahang mga minsahiro. Pero alam niyo mga kaigsoonan, if you read the Bible, dunay mga gipadalhan mga kaigsoonan, pero gibugal-bugalan pa hinoon sila. Ha? Aten minuto, mura man gihapon, wala man gihapoy paglaom, wala man gihapon. E nga naman, kung ikaw ba naman every year, maka-experience ka o kinsa na po'y mugalong, kinsa na po'y mugubat sa inyo, murag imong tanaw sa imong kinabuhi, wa na gipag-asa. No, di nami mo atin ana kay murag gihapon, lain na po'y muhari na mo. Kaya, nahimo pa hinoon nga, kanang bitong gibugal-bugalan sila. They are being mocked. Walang galisod gid sila. Og mo kini ang giingon sa sulat, sa letter sa maong hari. Katauhan sa Israel, karun nga nakalingkawas kamo sa kamot sa mga hari sa Assyria. Kaya nga naman, napildi naman ang hari sa Assyria ato. Nidaog naman sila, pero ingon siya, no? Kamo nga nakalingkawas, panahon na nga mamalik kamo sa Ginoo. Kaya nga naman, ang nahisulod na sa ilang kasing-kasing unahuna mga kaigsuunan, kay naulipon man sila sa hari sa Assyria, syempre ang ilang mindset lahi na. Pero niining atak na gustong i-remind sa hari ni King Hezekiah nga mamalik sila sa Ginoo. Murabag kung imong tanaon nga ang imong kinabuhi na backslide ka. Pero dunay tao nga niabot sa imo dahil gi-remind ka, balik sa Ginoo. Balik sa iyang first love. No? Wala man tagi gikuan sa Ginoo tungod sa imong pagkamakasala, gidawat kas Ginoo, balik dito. Nga kinsa naka-experience niya na kanang bitaw sa atong kinabuhi, no? Kanang murag nilayo tas Ginoo tungod sa atong mga nabuhat, sa atong mga nahimo, tapos dunay ipadala gihapon ang Ginoo nimo. Siswa naman ko kita sa imong naong simbahan. Pero kita ko nimo na celebration pagkaon na aka. Amen. Wala po takabalo. Ayaw po rin yung negative, mga tao din mo. Basin po, o pag mo-join siya dito sa sanay, kaon manggod, puro positive ang ihang kuan. Pag sa simbahan ka, kaya maraming gugag, kawawa, nakisimba-simba. Mga po na usahay, condemn siya. Unang sige siya makita sa kananan. Tapos wala pa na human ang pagkao, wala pa na human ang prayer ni punit nagplato. Muna yung mga kaigsunan, dunay invitasyon, dunay letter, pero gibugal-bugalan ang mga nagpadala. Alam nyo, ayaw ninyo sayangi. Kamu bitaw mga nag-invite sa mga pasimbahon ninyo, ayaw ninyo sayangi kundi sila mo adto. Ipabilin or padayon na ang pag-invite. Muna ako, bisan pag-isin ko ninyo or dili ko ninyo isin sa akong invitation sa messenger, magpadayon yun ko ninyo. Gawas, sugingnon ko ninyo nga, Pastor, saba na kay ka ba? Kabalubi ako nga, musimbag yun ko. Okay, Sabado pa lang sa gabi, ako naman ay kuhan. Si simba ta si sa. Sige, Pastor, diminig ko, that's good. Hindi ko mo undang. No? Bahala, og isin ko ninyo. Basta ako yung, mausap mo, kung mag-invite mo nga, simba ta sis, ayaw mo kaluyang, asus, wa mo ginisimba akong gi-invite to. Ayaw. Gihimula ninyo inyong part, gihimula ninyo inyong role, si Lord na'y bahala to. At least, your task is nag-invite kanila. Mundang raba mo sa pag-invite, kay isa, kaduha, katulo, wala na nagpakita sa simbahan? Ayaw. Gawas na kung ingnon mo. Pero I'm sure di gud maingnon kay nganuman accountable siya sa ginawa na. Sa dihang ginstrakan mo si espiritu, no? Your heart gisugo mo sa espiritu nga imbitaha sila pag magmaisugon gyapon sila or batukan mo nila maigsuon, accountable na sila sa Ginoo. Kaya ing name tapad simba kita. Ang Dios sa inyo mga katigulangan nga sila si Abraham, no? Gustong ipakita sa hari diri na hinumdum siya. Yun siya, balik ka mo, panahon na nga, mamalik ka mo sa Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan nga sila si Abraham, Isaac o Jacob, aron mubalik usab sila kaninyo. Ibig sabihin nga ang promise or pasalig sa Ginoo ngadto pa ni Abraham, ngadto pa ni Isaac o ni Jacob mga kaigsuonan, mao ra to nga promise sa mga Israelita nga naka
experience ug kadaugan sa Assyria. Mausab ni ang promise sa Ginoo karon nato nga mga magtutuo igsoon. Nga panalanginan ta sa Dios. Pastor, panalanginan ta nga nagkahulaw, nagsamot na manighulaw ni atong palibot, init na kaayo. Ba makabantay mo ingon nga pastor. Nagimingon ako nga kanang mura na naman tagipatilaw sa impyerno. Okay, init na kayo. Di ba? Sa ingon ako nga, dili pa na mao. Tinood biya na. Dili pa na mao igsuon. Di ba kabantay mo sa usa ka dato? Atong dito na siya dito sa Hadis. Yun siya, kung pwede pa lang na akong mabisanlan o tulo. Sa ba to? Tudlo. Kung pwede yun ta, kanabi ito, itusnob lang, no? Ang pangandoy niya, ibig sabihin, init yung kayo mga kaigsunan. Tapos ikaw lang, wala natutukan sa electric pan, reklamo dayon. Kaya huwag maka-experience mo init, no? Maka-experience mo igang kayo. Sulay-sulay na na. Ayaw din mong reklamo, no? Usahay mong God, mula gina, sulayan ta nga mga magtotoo. Verse 8, ayaw ka mo pagpagahi sa inyong ulo sama sa inyong mga katigulangan. Kun dili, pagpasako pinuon ka mo sa Ginoo. Pangadto ka mo sa templo nga iyang gipakabalaan sa walay katapusan ug pag-alagad ka mo sa Ginoo nga inyong Dios aron mawala ang iyang labihan nga kasuko. Unsa may gustong ipakita diri sa maong hari? Dunatay nalimtan. Dunay nalimtan ang mga Israelita. Nganuman, kay na gusto na unta nila magpuyo sa ilang pagtuo kung unsay nagalong sa ila. Ay nganuman, ingon man ang hari nga mubalik kamo sa Ginoo, ibig sabihin, ila nang gidawat unta ang ilang kahimtang nga sila wala nagipaglaom. Palong na ang gipromise sa Ginoo ni Abraham ug ni Isaac. Pero we are reminded, o kini mga Israelita, they are being reminded sa ilang nalimtan na I will bless you and you will live in abundance. No? So una nga point nga atong hinumduman is forgetting. Gani, yun siya diri, no? Baliko na to. Supporting verse in siya, busa, nagpadala silag pahibalo sa tibok Israel, gikan sa Beersheba, paingon sa Dan nga kinahanglang mangadto ang tanan sa Jerusalem sa pagsaulog sa pista sa paglabay sa anghel alang sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Sa nangaging mga selebrasyon, gamay ra ang nanambong sukwahi sa kasuguan nga nagaingon nga kinahanglang manambong ang tanan. Muni, nalimtan sa mga Israelita o gustong i-revive, gustong i-renew pinaagi sa sulat. Alam niyo mga kaigsuonan, kun imong tanawon, daghan kayo ang mga nag-attend dito. Ug dili sayon ang ilang pag-adto dito, kay nganuman it takes number of days. Kung imong akong gitanaw ang mapa mga kaigsuonan, grabe kalayo, south, north to south, no? Maglakaw lang sila or gamit ang ilang mga kamilyo guban pa nila nga mga binuhi. They will join in worship. Muni ang time nga magsimba sila, muni ang time nga maghalad sila ug muni ang time usab nga mag-fellowship, mag-communion sila. So muni ang ikaduha nga panagtipon, dako nga panagtipon mga kaigsuunan. Mo gani, nga kung magtipon na itong mga panahon na, they share. Munang maghinatagay sila. Di ba, nindot niya po nang kanang mag-fellowship ta din, na yung magdala, sige, magdala o kuan. No? Amen. Musay, naimabot. Naimabot. Sis, welcome. Musay, magidala. Ang akong kaugalingon, pastor. Lagi, moto ni come up to sila, og nindot kayo nga kuan, kaya nga naman, they share. No? Ako interpreter niri. Kung nang siya kong istorya, i-interpret na niya, tanawa. Oh. Nga naman ang celebration sa una, oh. Sayaw. Sayaw. Oh. Oh, di ba? They celebrate the may festive o may mga tamburin.
Praise God. Bibo kayo. Ang uban po, daghan kayong mga gipangdala din, gihatag nila. Muna ang bulahan at sa una, ang mga pari. Sobra-sobra kayong mga halad. Pero mga binuhi niya, ilang mga, maurot ka tugkaon sa mga pari. Muna hayaay kayong isbutoy sa una. Sa kristan. Kaya nga naman, bring house. Amen. Na kung mga kauban, inig na aming mga karabitong birthday, mga okasyon, ana, no? Masay, dili ko magdala. Kaya naman yun nga, Pastor, dalhan ni. Ha, dili ko? Kaya nga hayahay akong isbutoy. Joke na na. Ako magungitan, ako nga, napay mga sunod mo. Basin ba, wala takabalo na namang ko iimbitahon ni mo din, kanay yung giimbitar, magdala po giyaha, bisag wala giimbitar. No? Munangin ko nga, diha na na kay basinapay mga moabot. Pero muna, sahay, ma-experience na mo. Lalo na to, no? Uba ni Pastor Peter, si Brother Giovanni, dito Miss Gudud, giimbitar ko. Siyempre, simple ra kayo nga simbahan, nag-celebrate sila og 23 years ba to, no? Tribal church, no? Mga subanin. Di, kirap ko dito, sulod mi dito. Wala ko kabalosis nga sa likod di ay dako di kay ditong lu. Dako kayong, kuan ba, kanang luto ba? Gahaling dito. Duha kalitsyon. Tapos ang isa, 45 kilos. Ang isa po, marang 60 kilos. Di kami, okay na po, mire. Karoon na, diri na kay paghalaray na kay daggan makayang gipangdala. Tapos ningay matungkuan, Pastor, dalhani. Pero mo, karoon po ka kita tibok litsyon, nagisulod na mugsako. Literal na. Tapos padalon pa unta ko isa kalitsun kay napa may wala na luto siya pastor hula ta. Kay wala pa na luto ang isa. Unsa pa yung mga gihanda dito nga first time nako mga exotic food bitaw kanang mga talagsaon nga kwan. Baki. Lan mo kaon kag baki. Bantura mura po kag baki. Baki sa masaka no. Gipatilaw yu ko dito, no? Pag uli na mo, kanang sakyanan nga pick-up, mga igsoon, gaana, Ginoo. Literal, gyud, paana ko. Muna, gibalibaran na lang akong litsyon. Kaya nga naman, ang hayahay ato, worship team, gyud, re. Pero busog, kidagan kayo ming nadala. No? Ingana, sila mag-celebrate sa una. And alam niyo, mga kaigsoonan, because of that celebration, na-remind o nahinumduman nila, mga kaigsoonan. Matud sa Exodus kapitulo 12, ingon siya, kinahanglan hinumduman ninyo kana nga adlaw, sa ulugan ninyo kana kada tuig ingon nga pista sa pagpasidungog kanako. Kini nga tuluman nun, kinahanglan nga tumanon ninyo hangtod sa umaabot nga mahinerasyon. Unsa may gusto nako ipakita diri? Walay daotan sa pagsaulog. Walay daotan sa pagpiesta. Pero the question is, kaninyo nimo gidedicate ang kanang kasaulugan. Asa ba nimo gipahinungod ang imong pagpiesta? Usahay mag-celebrate ta tungod kay atong gipahinungod kini sa nagkalain-lain nga mga person. Dapat ang atong kasaulugan or pagsaulog mga kaigsoonan, celebration, pagpasalamat sa gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Nga miagi ka ug kawad-on. Pero girestore ka sa Ginoo, gikan sa kawadon sa pagkaharuhay sa kinabuhi. Kaya dapat sa imong celebration o kasaulugan, ako ning gipahinungod sa Ginoong Dios nga mahigugmaon. Dili kaysa daghan kay nimong gipahinungod nga tungod atong tawhana, tungod ni atong kuana. Nakalampos ka, no, nakapasar ka, no. It's because of God, it's because of Jesus nga nagtabang kanato. Ingana dapat ang atong celebration, no? Munang the day feast, the celebrate, no? No, kini nga tuluman nun, ilang ginabalik-balik matag tuig. So they are remembering. Each of us also we should remember, no? Diba? Usay makaingon ta karon man tong tuiga. Na talagang nakapasar ko sa LET exam, nakasulod kog trabaho, no? Karon man tong tuiga nga kanang grabe gyud kayo ako ang pagsakripisyo. Gihalad na ko sa Ginoo tanan. Karon tong tuiga ang anibersaryo sa amo ang kaminyoon. Amen. If forgetting undercuts faith, no? Ano usay makalimot ta, no?
Usahay ang atong pagtuo, no? Murag mabawasan, we could say that remembering undergirds faith. Sama na undergirds faith. Siya ang magpalig-on sa atong pagtuo, kining paghinumdom. Mantay mo mga kaigsuonan. Kana bitong tulay, no? Ang tulay sa piyaw karon, 'di ba? Makalusot naman tong makuan, gibutangan na nilag 5 tons, no? Kita niyo dunay mga kana bitong mo mga lapad kayo nga mga say tawag na lapad nga putaw bitaw nga mo imo ilahagal nang kanang i-press og ayo no dito gid sa tubig kay ron dili gid mahulpa. Mausab na kung maghinumdom kita mga kaigsuonan atong gilig-on ang atong pagtuo undergirds faith. When we forget, we chisel away at faith's foundation. Sa man ang chisel atong gipahatan, atong gipahakan ang atong pundasyon. But when we remember, we place mighty stones and strong beams around the foundation. Munang importante gayud nang maghinumdumay or pagpahinumdum. Munang duna bitaw usahay tao nga nasa laag. Tapos imuhang istoryahan. Kitang mga Kristohano, no, usahay gyud kanang lisod kay ta pahinumduman. Hinga naman, gahi po kay tagkasing-kasing, gahi tag-ulo. Ika pa daw inyong ulo. Pastor, wala may humok ang ulo. No? Lalo na sa mga Kristohanon. Munang usahay, kinanglan gin nato nga mahinumduman ta. Usahay ra ba po sa pagpahinumdum sa ato, kanang doon na tayong mga pagsulay. No? Sulayan ta ba nga, maragituktok tas Ginoo. Dili na to na paabuton. No? Remembering is a way of lending support to our faith. Remembering helps our faith stand against the mighty winds of difficulty and doubt. We see it in our passage this morning, and as they are instituted the Passover, the people's faith grew. Munang pinaagi ni atong pagsaylo or Passover feast, na-revive o nabalik ang ilahang pagtuo kung unsa ang promise sa Ginoo kanila. As they remembered God's work in the past, God worked in their hearts in the present. Munang they are being remembered, ala, muda ito no, nga katong mga Israelita, gikan sa Ehipto. Giluwas sila, gipadalhan silang pagkaon, gitagaan silang mga milagro, ug nakapadayon sila. Mausab kita sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, we are remembered and reminded sa himuon sa Ginoo. No? And what is our application? Sa may aplikar ni ato nini. Let's take a little time to consider how this applies to us. Hopefully, atong makonvince ang atong kaugalingon, the importance of remembering. If this example doesn't convince you, makita na to sa Bible, daghang mga promises nga ang Ginoo nagpahimangno kanato aron mahinumduman nato. And the most significant application comes when we consider what they were to remember. They were to remember, unsa man, the great works of God in the past and the promises of God for the future. Wala natapos ang promise sa Ginoo sa mga Israelita in the Old Testament until in the New Testament niabot ang atong Ginoong Jesus. Kaya nga naman, aron mahinumduman na usab, pahinumduman kita. We could picture the Passover celebration as a bridge from the past to the future. It was a bridge from the past rescue to the future rescue. And the Passover looks back to the Exodus and also looks forward to the cross. The cross of Jesus. Nang gahapon mga kaigsuonan, no? Sa FMR, no? Sa radio station, atong gishare ang the power of the cross. Aron mahinumdum ang tao na pinaagi sa atong Ginoong Jesus. Nakabutang, nahatagan taog kanang kaluwasan o kadaugan. No? Hinga naman, Ginoong Jesus, mo'y giulang iyang kaugalingon para kanato. Roma Kapitulo 8, wala niya ihikaw ang iyang anak, hinuon, gihalad niya kini, alang kanatong tanan. Kun gihatag niya ang iyang anak, ihatag usab niya kanato ang tanang butang. I'm closing this. Unsa may gikinahanglan kanato karon?
mga kaigsuonan, dili man ta pare-pareha og kinahanglan nun. Maybe some of you right now nanginahanglan og kaayuhan, no, sa inyong anak nga dunay gipamati. Dunay uban usab ninyo karon nanginahanglan og financial, no, stability. Dunay kaninyo karon nga nanginahanglan og kanang maayo nga relasyon sa banag asawa. Duna po'y nanginahanglan karon kay igsuonan og maayo nga relasyon sa katrabaho. I believe, brothers and sisters, na kung nag-promise ang atong Ginoong Jesus nga, yun siya, tapos na tanan, iya gayong tumano na, no? Iya gayong i-fulfill na sa iyang mga kaanakan. Hataga na to, og remembrance ang gihimo ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo. Anong iha pa mang idupa ang iyang kaugalingon kung wala na ito'y kapuslanan niyang gihimo para ka na to. Ano man iha pa mang antos ang samad, ang dunggab, o ngayon pagani siya pasailuan sila kaya wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Is it worth to be remembered? Yes. Hingga naman, without the cross of Jesus, ang atong tunglo, ang punishment nga iya untang ma-experience, kita unta ang maka-experience ni Ana. Pero yang gidawat ang tanan, yang gisakripisyo ang kaugalingon, iyang gisakripisyo ang iyang ang pagpaubos bisan siya Dios. Aron kita, ikaw ug ako mga kaigsuonan, dili na pahamtangan ni Ana nga silot. That's why walay rason nga magreklamo ta. Init? Walay rason nga say igang, walay rason nga kanang wala kay kwartaron, walay rason nga magreklamo tag mga ingana nga mga butang. Tuwan ka na to si Lord. Lord, wala gani mo pasagdi itong mga tao sa una. Kasi kung ato ragi haputa, permanente haputa ang ga-complain, ga-murmur, walay kalainan sa mga Israelita nga naglakaw, nagpanaw sa desert land. Sometimes, being a complaining person, it will delay sa panalangin nga pwede yung tanatong ma-experience dia-dia-da yun. Unsa ba'y atong naandan? Unsa ba'y atong attitude kadaadlaw? More of a grateful spirit or more of a murmuring spirit? Alam niyo mga kaigsuonan, ang murmuring spirit, bisan pa og dako na ang moabot sa iyang panalangin, di gihapon na niya ma-appreciate. Pero ang grateful nga spirit, mga kaigsuonan, gamay lang nga iyang madawat, thankful kay siya. Manang, let me remind you, brothers and sisters, remember what Jesus did for us. Remember what Jesus sacrificed for us. In conclusion, Hezekiah and Israelites remembered his salvation and saw their faith strengthened for the day of opposition. Brothers and sisters, viewers, remember his salvation and see your faith strengthened. You are here because I believe strengthened tas Ginoo sa mga upcoming pang mga pagsulay. Wala tani anhi diri kay wala na'y pagsulay. Mabitaw na ni Simba ta, kaya kinahanglan ta mga extrends Ginoo. Ibig sabihin na, pag mga pagsulay. And the Lord is promising to us, no? Dili kita niya biyaan o pasagdan. Gustos Ginoo, mudaog itang tanan sa mga pagsulay. No? Kaya itong kanta ganina, thanks sa worship team, ayaw pagluya-luya. Ay bisan o nagsayo-sayo ta, ako nasayod na inner sa atong kasing-kasing say maluya na kita. Give up na kita. Kaya yung name tapad pikpika, dili na ka dapat madrain. Tindi? Let us pray, Father God. Thank you, Lord, for this message. Thank you, Lord, that this message serves as a reminder to all of us, Lord.
Sayid ko, Lord, daghan kay kagihimo nga mga pamaagi aron mapukaw. Instead, Lord, nga mo give up na unta kami sa among pagtuo, sa among relationship nga na kanimo kay wala pa rin nangyayari. Pero Lord, imo na pud kaming gi-remind. Imo na pud kaming gipahinumdom, Ginoo, sa imong mga memories, Lord God, dito sa cross, sa Kalbaryo, pinaagi sa imong bugtong anak. Salamat, Lord. Sa dihang midupa ka sa cross, apil na nimong gidupahan ang tanan namong sitwasyon, problema, kahimtang, kaluyahon, depression, anxiety, Lord God. Salamat, Lord. Og imo gayong gidaog ang tanan. Tungod kay among imong na-experience ang pagkabanhaw. Og kami usab, naka-witness, o naka-banhaw usab ni Ana. Salamat kayo, Dios, dalaygon ka, walay katapusan. Sa pangalan ni Jesus, amen. At ipadayon, igsoon ang pagsimba, pinagis communion. Kumpara kanimo nga dili mapakyas bisan kanus amo pasaylo ka mga problema ubalati walay laing tupad. Ikaw lamang, O Diyos, kamhanan ka. Kahibulungan ka, Ginoo. Di matukan imong kaayo. Pagkatamis yun sa buhing alan mo. Handumon ko ang gibuhat mo sa mga kaigsuunan nato ng Aragtanaw, live, nandun na kamay mga gamit, pan, bread, or juice, gamita kani nga simbolo sa gihimo ni Jesus, lawas ug dugo, iyang giula dito sa cross sa Kalbaryo, iyang kaugalingan. Kaya nadawat na ako gikan sa Ginoo, ang gihatag usab na ako kaninyo. Ang Ginoo Jesus, sa gabi nga gibudian siya, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo pag-usabong mingon. Kinihim akong lawas, nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandum kanako. Magampo kita. Amahan among langit nun, mapasalamaton kami. A pinaagi sa imuhang bugtong anak. Ayang giula. Idawat niya ang tanan. Mga pagsakripisyo. Even Lord, ang samad, pag-BIBI, mga panglutos Gino. Iyakining gidawat ang tanan. Aron kami, na imong mga anak o Diyos, makabatunog kadaugan. Panalangini kining pan, ang tanan nga mo dawat, ang tanan nga mo tuog, ang tanan nga mo angkon ini, makabatunog sa bug kadaugan sa tanang aspetos ilang kinabuhi. Lord, aminin man namin, O Diyos, usahay gayod, Lord, aduna kami mga weaknesses, aduna kami mga kaluyahon, aduna kami mga kabalaka, mga kahadlok. Lord, salamat na pinaagi sa imong lawas, magmadaugon kami sa tanan ng mga kahadlok o kabalaka nga among nabatunan kada adlaw. Matod sa imong pulong Ginoo, na ang tanan natapos na. Kaya Lord, hukta na mo, Lord, na ang tanan namong giagian ng mga kalisod. Walay kapadulngan ni Ana, kung dili katapusan, O Diyos. All we have to do is to believe, tuhuan na mo, Ginoo, aron magmalipayon,
aron magmahamtong ang among pagtuo diha kanimo. Amo kining dawaton sa pangalan ni Jesus. Amen. Let's partake the bread. Samang pagi, tapos ang panihapon, gikuha niya ang kupa, tuintas ang kupa, huwag siya nagaingon. Kinimo akong kupa sa bagong kasabutan. Buhatan ninyo kini, sa mataginom ninyo niini, sa paghandom ka na ako, magampo kita. Mahan na mong langit nun, mapasalamatun kami. Na pinagi sa iyong bugtong anak nga sa Jesus, na iyang giula, ang iyang dugo dito sa cross sa Kalbaryo. Ang dugo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Salamat Ginoo, na pinagi sa dugo ni Jesus, kami napasaylo. Pinagi sa dugo ni Jesus na hinluan o napapas ang tanan namong mga sala. Tabangi kami Ginoo, na ang matag-usa, sila gipasaylo na, sila gidawat na, ng mga pinalanggang anak sa Dios, ug sila ang mahimo nga ear sa imong mga, sa imong gingharian Ginoo. Salamat Lord, nga manununod kami sa tanan nga mga promises nga imong gihatag gisaad diri kanamo. Thank you Father. We will receive this in Jesus name. Amen. Let's drink the cup. Kaysa mataginom ninyo nining kupa, matagkaon ninyo nining pan, gisangyo ninyong kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Handumon ko. Katapusang panihapon, kikuha mo ang kupa, kipasalamatan. Simbolo sa salawas mo. Let us pray. Mahal na mong langit nun, salamat kay Ginoo sa kadaugan nga among nabatunan bilang mga Kristuhanon Ginoo. Lord, nasaid kami o Dios, madaghan kay ka gidaog sa among kinabuhi and even sa imong pulong karon Lord. Imo kaming gipahinumduman sa imong gihimo Ginoong Jesus dito sa cross sa Kalbaryo. Lord, tabangi kami nga kanunay namong ma-appreciate ang gihimo ni Jesus para kanamo. Kanunay namong mahinumduman, Lord, ug sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi, wala kami laing intention ug motibo kundi mapasidunggan ka Ginoo. Tabangi kami, Lord, nga mulahutay gayud kami sa tanang matang sa pagsulay. Even Lord, sa imong pulong karon nga imong ipatagamtam diri kanamo. Even to all viewers, Lord God, speak to them, Lord, mga naminaw sa radio sa kabukiran Ginoo. Lord, hikapang ilang mga kasing-kasing, Lord God, that they will always be receptive sa imong pulong, Lord God. That they will continually apply your words sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi, Ginoo. Na dili gayud kami mo give up. Dili gayud kami mo wave sa among pagtuo nga nakanimo, Lord God. Sama sa mga Israelita, Lord God. Wala gayud sila ni hunong. Kanunay sila ang gipahinumduman, Lord, sa promises nga imong gipromise kanila and even, Lord, to us nga mga bag-o nga henerasyon, Ginoo. Lord, among huptan sa among kinabuhi, ang tanan nimo nga mga agreement diri kanamo o Dios, ang tanan nimo mga giprophesy diri kanamo o gideclare sa among kinabuhi. Bless also these children, Lord, nga niya karon diri. Panalangini ang ilang kinabuhi, Lord, na kanunay sila Ginoo magpailalom sa tambag sa ilang mga ginikanan, Ginoo, maminaw sa instruction, Lord God. Panalangini sa mga ginikanan sa ilang pagbatuto sa ilang tagstagsa ka mga anak. Salamat, Lord, sa tanan nga mga lumiliok nini nga simbahan. The worship team, even, Lord, to the smallest ministry, task nga imong gisangon diri kanila, O Dios. Thank you, Lord, for your love, your commitment to them, Lord. Salamat, Lord, sa passion nga imong gihatag kanila. Even sa congregation, Lord, continue to bless them. Malugtas niyo doka kamot alas katapusang bendisyon. May the power of God be with you all. And I declare that He will protect everything upon you. I declare that the grace is teaching in every way. I pray and plead the blood of Jesus over your household, over your relationship, over your family, over your work, over your children.
I declare that no evil will come upon you. I declare that the plans of evil will not prosper. And now unto Him who is able to keep you from falling and present you faultless before the Almighty God, be glory, majesty, dominion, and power, both now and forever. Amen. Thank you for worshiping with us. See you next week. You are all blessed.